Oh, ikaw sige pangalok na ko Kuyugan karon. Kuyugan si mama ba? Ako na yung magkuha ninyo. Kuyugan si mama? Kuwanta guys, magkilaw isda. Presko pa mag-isda, pwede man kilawon. Info. Ito lang ba nagluya? Ha? Ito lang nagluya? Oh. Kuwanta kinilaw ning koy. Oh, ano? Nainluan na ng kuwan guys, isda nga ang kilawon. Nag-idlaw ko kuwan. Tola. Kinilaw, wala pa mga presko aga ng isda. Kilaw ko gamay. At ni nga, kumutan ng kuwan guys, suka. Pag-abi. O mawag kuwan dansa. Naka kilaw biuras ah. Ayos din naisip ko na ya. Muna nga si kaglantaw sa isda, nakaisip na po na kag Ang hanggang gimingawan ko kinilaw. isip lantaw. Madugay yung kapilapi. Nanguha man kayo ng kilaw. Alam mo ganinig na yung saging? Ay, Day, dali ka na. saging day, kumipidin. Pamitin sa ulo. Lagi ba man? Oh, ito pag asin mo sa dali. Sa hirap. Ganghoy. Namin lagi na bulangoy pare sa kinilaw. Dili, ano para sinilaw. Mag-iwa takuan guys, luya og kuan, kamatis para sa kang kinilaw. Kot! Maluwi taong kakot. Buto yun, tubig kot. Butangin sa ganyan na lula wa kayo ng Dali na tubig. naman ako kayo ng tubig kot. Nahus na lang akong nilugaw. Waka ka nakahalin sa tubig. Kadawag ko lang na morsa, ako mo salin. Magdadyo man taming mama dali sa galon kami magsalin. Mayabol. Di pa sila ako. Muligi din dyan na, din ang tawan tayo mainom. Baka mag- Maloy yung taon daw mo, padala si mama nakainom mong tubig. Amos gid eh. Munin dyan butang eh. Be, akuan be, ang isda be malipad ka kanyo koy. Agoy day. Mana? Simingkoy day. Si Lula, open taon daw sa kainom mong tubig. Yung ganina na dito ako kainom. Gawin nagsalin. At ang sudan karon guys, kinilaw isda og sinabaw. Hi guys! Kilaw ta karon ko ang isda guys, kaya naglimpyuhan. Butangan na laman o kuhan, lamas. Nako kini sito. Lukaw kayo. Nadagkas mo sito. Oh! Gidlaw mo ko kinilaw. Kilaw ko kuhan guys, gamay. Ganyan tanig na ay kamuti o bulanghoy, Paris. Kahit po na ning lugar ang gusto tag muka bulanghoy o kuhan di man ta makakaon o may balik dyan. Huwag maghabuti rin sa dalagit pa. Ano lagi mga balik dyan lagot mo. Di na uso gulay ang uso dira. Gulay ang uso gid diri mga kuan, mga gulay. Hindi na kayo uso ng mga anak. Limpyo na ni guys, kaning kuhan, isda na ning gikamutan og suka, pero mawag kuhan lang sa. Lain sa iya. Butang na rin natin ning kuhan, lamas, bujas, kamatis. Imbis sabon, gihimo Uy, ha. ilaw. Dito sa Benito sa ganan yung ipalit day ka saging. Lagi? Saging Kami ba? manipalok sa aling na Saging agar na ba? Dinungag. Kami kini Paris na ingani. Na guys, sa gatong kuhan guys, kinilaw. Gibutang na na og kuhan, lamas. Timplahan na laman. pagkalamesa sa baway. Pertin tinawa. O pwede mo kita ang buhol. But, hera. Hindi kitang dalagit. Kita ang buhol. Tutos ka na. Na guys, gatong kuhan guys, kinilaw. Nagkilaw nga was plano. Pinakalit ra nga kinilaw. Muta si mong kuhan pa sinabaw. O managtik lang. Tinaw kayo tinula. Igaan na to kuhan guys, limonsito. Kalami sa kinilaw. Oh! Tingnan niya. Ano sa dayo? Dayo. Ano sa napil nag mga liso. Sa naman. Yan na guys. Gatong kuhan guys. Kinilaw. Makalami man magkilaw kay ara pa man kuhag isda. Yan na guys, sa gatong kuhan guys, kinilaw nga isda.
Kani kamatis na pilay. Lata na. Mamahaw na mi karon guys. Luto na gahang kinilaw. Excited kumukha sang kwan guys, kinilaw. Imingaw na ko kinilaw, dugay na po ko nakakaunog. Ngani nga kinilaw, lami lagyan tanig na lagot mon, alami. Kinilaw og sinabaw nga isda. Kilaw di oras ah. Nakakilaw na oras guys. Luto na yung sinabaw. Tanawa. Ito na corona. Mamahaw na ta? Di ko kung wow, bili na kung gamay, gitan. O di na ka mamahaw? Di na ko magpain na ko sa minuto. Kami rin Iyan. mamahaw. Ha? Sige yan, walang di ka na to sige yan. Umong sabay. Mamahaw sa amin guys. Excited na kumukha sang kinilaw. Muli mo na buto. Ano lang sa Bobby? Kanira kinilaw ba niya lang sa Bobby? Sabaw. Kinilaw. Mamahaw sa amin guys. Kita-kita ratan dyan. Ano ta guys, mama? A few moments later. Ayan guys, ningabot. Ha? Saan yung bitbit? Ano sana? Donut. Eh, gede, danggo donut si Papa, ge. Ay, ubi. Kasi yung mama ng tabang ng tabang. Last one guys. Si Big Boss. Himuli, may dangkuan. Dako na siyang isnakan sini. Donut, dahil nga. Ang donut lingin man. Ang donut. Sabi ko muna, mo ang donut. Kaya nakarap ko. Kaya donut ba siya lingin? Sa Papa, ge. Nas giyan guys, mapay pag magligo. Kidang isnap. Donut. Ma! Wow. Hindi ka CR. Snack ta guys. Ano ba? Lami pa. Lami. Ano ba? Lami kay diyang palaman ko ano bi. Mali na mga vlog guys. Pero may kakantaon. Nga may naing ma. Himo. Kung gano'n ka siya, oy. Kik ka daw, kumato. O pag-arsi dali. Hindi nga, libres doon lang kasi. Ah, chocolate pa. Ubi. Ano yan? Dako ko no. Uno kagi. Dako ko no. Dako, oy. Adya naman mo kati nga guys kay kanis light me. Dako ko no. Dako. Asa raman mo? Hindi na, oy. Sana mo. Na. Ano, utong pa ka niya? Nalibang, mas stress ka. Utong po to sa dito. Unsa ni? Doon na, tagsata. Di ko. Kuha ni. Tagsa daw to, sabi ni Papa. Sales to ka. Pa? Ay, mas Papa, nawa. Ah, kami. Di sa mga tagsakuan pa doon at lami pa. Katong isa nga na ipalaman nga ubi. Ha? Lami. Lagi mo mo? Lagi ko. Surug ko no. Namin sa bago mangluto na. Wala na akong makita ka itong suki. Ningawa, nos minggo nga sige mo gingag lami, wasya tagi. Awa. Nabi. Hindi ko huta. Huta, mo naman nang ipaakan. Kaluan na. Ano ba na ka? Kaya dili. Pino ko ba? Tugay ko buhat ko ka na ba? Hindi na ma-snack na ma. Ni dude, la dude. Nambok na mga balik. Ano na bro? Big big. Nga, gimanambog sila mga kagdaga, bahab. Siyempre, human tayo laing. So na, sige kag-drive, grabe na ang tambol ka. Kaya yun sa ramay dadong pagkaon. Kalulan na na. Kapasok. Ano? May gini mag-drive kay kada adlaw mo kang kagulit og kwarta makapalit ka. Manarbaho ta, ni ka 15 katapusan pag kagulit kwarta ana puro na pud bayad. Diyan anong nakanahon na makadas naging manarbaho ka, mas kami Karon. ning ingani. Unsa man ni? Pan. Putok na ay kanang munay na. Nagalis ako be. Pataka ka mang munay. Nakuan man ni. Munay diyang munay. Dili mo gud lain nam gud pangalan karon ay pareha gud kita kana kay. Asa day nga danas makaron masauna. Putok mo tawag German. ka. Lain mo tong German. Ay German day na.
At munay, hamag munay. Ang munay lahin man itong munay. Nang tiis pa. Magbut na Tindira siya. may naghihunak. Na siya sa bikiri. Bro, gidangatan ninyo. Loli sila. Ang tindira naghihunak. Kita kong Spanish, di mo may Spanish, kanira man no, muna. Spanish managod. Uy, naala ba dito eh. Ako, be. Tani mong arsi nga wa. Aho to, wanahod taghapon. Aho, wato taghapon. Binayaran na to tanan ha, wala na yung utang ba? Hindi. Gani, pabayron po ni. Libre na mo dito. Wala ako ni Mon Banat. Kubit na dito gi. Uy, ano ni? Libre na ti. Nagtuwa di kag Tuloy pamera. ko akaw, daghan pa ka ito. Na dito, wanahod taginam gahapon. Ano na? Ano na? Uy, klaro hindi. Thank you Lord. Nanapito nga, diri ba yung? Naday palaman mo. Lami na ka na ipalaman. Tutok tawag nila no. Tangan nila og kanang pasas. Ita sa pagpaila. Tumbag-bahog pa. Ha? Bagbahog na pan. Bahaw na magbahog. Bahaw man na. Lami man nakiluton, managbalik. Ginaling ilang magbahog yun. Bahaw pang kuanan na dito sa Lami man na. kuanan sa ukop dito sa bukan. Paano sa ilang panahon kay kuan man kanang sini kanang pugon karon di naman oben naman. Si Kuno Gupok, Ang bahaw ba? Lami ng abot bahaw. na diri pagkahapon, ibutan dito sa hapag. Tapos ang hapag di ba nagtakluban nga ang hapag ba na ba yung mga busot-busot. Di ako kung di ang panguan to. Sa inyong panahon karon kay dili naman na oben na milang gamit. Lami man ang bagbahog. Kaon mo ko dana. Ang bahaw nga siya ka nang ang bahaw bitaw ikaron pagkahapon kuan nila uli. Ito, putro. Kuanon to siya namo gunis-gunison to namo pagkahuman ibutang dito sa kanang itong mag-ana itong murag mga kamot. Panahon nila kay manumano karon kay galingon naman pino naman ang babaw bro. Marami duga dyan ni mo naligo si Lula nakaihi nas panti ginuwat. Di kalibangon ko. Nakalibangon, ginawa. Di sir, pads na niya. May butang sa galunggan. Minahol pasado. Pamanglaot ta. Niyo pa mag-road trip ta. Gimingaw na ko mag-road trip. Ning gwapo ko no kagi kay nagniwang. Isa yung Naining kumin. yawag. Mas ning samot ko no kagwapo nga ning niwang. Di man ko mag-gym. Makularo pa kag Pagpusap mamakro. sa daan diyo sa mo tug hindi kay man kanay mo mga ugat mga ipit din simba ko pagpusap sa diya mga semana tulo ka semana Sige, ito. push up stretching ra bunta kay diretso kag gym simba ko may pitan ka na Di imana man ko kadawag sa yung lawas sig push up. Saan yung Push up mga ko ugat no ko, pagagmay, bebe. may? Na, push up lang. Ikaw ang bugman kayo kakadawag pag kasi mong Kadawag paglilong. po. Sige, push up. push up mo daw. Sige siya. Ako pa mong Sabi. ako pa yung Sige. Di push up mo. Alala. Kadog pa ko kay imong tagiyan ikaw may di ka daw sumlawas Ikaw puno gid eh. Ikaw puno na na. Ikaw. 40 na yan ha Ikaw. malitin Lulo, kusog kayo. Sige, ikaw. Ikaw giyan, bilis. Pagkahapon nga. Ikaw man Kapit pa. ko na tikluhod. Di man ko kadawag sa yung Ang lawas. asang tuhod gimi sakit dahil. Ah, sige. Ala. Ah. Ah. Na. Sa lawas. Imong lumot. Sige. Tudloy, kamao. Sige. Uno. Di man ka mo mag-push up. Stretching of tanaw. Tanaw yan. Ana may kabuntag na birahan yung mga ana din. Tuyo ka, up and down din ana. Usap pa pusap eh. Ang ugat na tudrig maipit ta, dugay kay na mawala. Sakit. Si Lola pa push up ah. Yeah, stretching na yung legs sig muntik. Ano mo na siya. Nagkaya lagi ko gahapon napit ko na tikluhod dire. Ikadugay na kong tigod-tigod. Nagsisayo dai kagapon ma. Oo. Wala lagi ko kita. Para magka-push up. Ikuha mo yung Pagdito ko nagkasaya kay hapit mo diha. Di nga po lang kanay yung mga kuan aron masanay sa galaw-galaw ba kay dito ta dito. Dito ba kag buhat? Di lang bukat pero dito ba kag kuan. Gani. Samtang alternate pag isang klase ba? Muga yung paunatan sana sa diri sa balay. Magpusap-pusap sa ka. Dayon. Ori sa di ba usa basta unat-unata sa yung mga usa na Pwede man mato dito Jimmy, hinahinay lang, di lang gud abultuhon. Pwede lagi kay mao. Murot na lagi akong oras kay magkapit na full blast.
Lod-lod, ali ha. Buga ni magsugod maghinay alam dito kagahi. Dili gani ang ako gani kanay mong lawas anat-anada sa abawa ko mingon na Ano ka doon? Unsa man pag-ana? mo gani pusa-pusa kabunta stretching kabunta ka na ba? Lukso-lukso. Adi mo Kaya minang tapos mga advice niya kiludlod ko no lukso-lukso. Unsa man muna? Sa mo na Ako din ako galok-sulok. Kaya gidya ko nung totoy humok, mulay bugdog mulakaw. Grade na lang ko. Grade na lang ko. Grid. Ha? Ang say grid. Grade na siya grade. Bungog yung mansiya. Bungog yung mansiya. Ano ang sampaw? gusto mo ka magdimay problema. Ako lang, Ano ang nag-drive. problema? Ang ako laging Grade kando good mo. ako. Pag stretching sa daan, dre pag kuan sa paunat-unata sa imong kuan, ayaw diretso dito kay ang gym dili ba ya basta-basta. Katulagi nga ko, nag-gym ko, man lagi ko sakit eh. So sakit eh. Unya na magdi na ko mag-gym kay sakit kayo ilingkod sa inidoro sa man to. Kaingon mo. Ambog kisa dito pinasquat pa siya ko no after kasi Okay na ang gingon niyo sa balay pa lang inyong lawas inyo nang unaton-naton daan usa mo matog gym. Ako gani kay mag-ana ra gani ko, mag-ana. Pero naadik ko ng gym sa una ngayon, di ko mag-gym magluya ko. Bisag overtime mo adto. Unsa man na pa og magklase pa? Kada Sabadong Domingo ra. Ang imong buhaton na paano lang? Kasabog Domingo, kung mabalik na ang adlaw-adlaw yung klase, ginati, hindi ko kay klase, sa ngadto ko yung Di ganito. alternate man. Mag-cardio ba gyapon ko klase din, bike din, klase din, gym. Ah, bakit mag-gym? Tuloy-tuloy lang gym, ayaw putol-putula, kaya sakit ra ba, di lang ba pandayon. Pamaol mo gud. Mag-schedule jud kas pang gym nimo. Ibuka yun yung una-una ko sa mag-gym, di kay una-una mo mag-gym lang ang gym. Panag yung, wala trasay. Diyan nga naniwang na ingon nang naong ni Jesus. Bitaw, tingod bitaw day no. Kato siyang gudak di papa nimo katuyang gudak day no. Order ka ng gloves na pang gym, kay sakit sa kamo. Lami ra bas pamati mag-gym, nag-gym man ko Unsa sa may una. tirahon ana pa. Nindot nga. Nagijang gusto kay kana mangijang cheese may mugahi. Dili kay, Dili ba kanang imong targito nimo ba sa lawas? tanan gani, inig karong adlaw Sa ay, klase imbuot nimo, puro ka bicep lang Ano tanan, ba imong shoulder. ano? Dako kayuan. Oh, nasiyang. Nagluluhin. Iguang naman. Ala. Pag karong simana pag testing kay sud simana musuway tag basig duha ka adlaw lang. Ako Isingit gani na ko nga ni mag-ana-ana kanang gani kay lang klase. ko, maghawi man gani. ang Nigwa kay kuwan. klase mga alas 10 munda na kog biyahe. Adto kay hangtod alas 12. Pila man di dapat ka oras na mag-gym pa. Depende nimo. Beginner ka na sa Kana oras. gani mga bodybuilder na 30 minutes naman gani. Eh, ako sa una ganahan ko mabot mong 3 ka oras basta ganahan ko oras ha. Na ikaw ba ni papa nimo taon na sa syudad? Murag lawas sa baki. Gamay kay glubot nag-ana rag ko ano lawas oh. Pero ang lubot gamay kayo. Ikaw sige pangalok na ko Kuyugan karon. Kuyugan si mama ba? Ako na yung magkuha ninyo. Kuyugan si mama? Mag-gym man po ko, mag-sit Dili up man ko. magkod kay dinlay na ba for example og mabuild nimong lawas din kung magpadayon ka mo samot gud kadako kanang maintain na lang unta ba. Unsaon man Ha? ah? Dili mo muda ko ka uminom ka Kanang- supplement. Kanang tiyandong na magbaw-baw na ana-ana. Para paunsa man ka. Muna yung pinakadugay na buhaton sa tanan. Ah, kanang paana-ana. Abs. Abs ba? Abs Sa ba pa, tanan, abs? sa tanan sa bodybuilding muna yung pinaka-problema kay kana may dugay kay mag-burn. Sakit manas, tiyan kasuway ko na nang magpakuan sa Kraman abs. ko, ana, basta Magkraman, kaya ang ko tiyan. Doon sa man na pa magsugod na ko na dapat na ka permi kay wag mo spot na ko hindi man ko kabalon si buhaton na na. Amo gani kuyo ganito kay mo buhat. madugay na, di na- Maadik ka tag gym ning yati. Adi kay gym sa una. Papa nimo. Puro ka kung lawas basta di ko makab-gym. Di ba pag ulat tong magkukas makimurag ni pakok diri pa. Murag na buo na to yung murag pakok diri pa. Na bayaw ka kog iwi Igana ko. iana pero dili na ko Dili na maklaro karon. Di No, na di mo siya gawas, ma bay. igana niya na kay murag pakok ato diri sa una. Hindi na pwede yung Dili. explain di pa. Di pwede. Nganong di pwede kung imo idungan, di na kakalihok kay manakit imong dire, manakit pa imong dire. May manang manakitan tanan ra taas, manakit imong ubos-ubos ra. Tapos ang purpose mo na para ang imong mga muscle di magbilirahay ba. Kung mag-bicep ka, di ka. Basta lang kay abs Mag-bicep ba? ka, di ka mag-try. Kung mag-bicep ka, di ka mag-tricep. Lula ba katong treatment nga maganawa di ba po katunay tulog-tulog ba. Delikado na yung tuhod. Nindot ba dyan to? Ito. Kasuway mo ko dito. Mura maghayang nga to sa. Di maganawa kung tila. Legs. Sa legs man to. Renay mong tila Mote permi nang gibot sa unang mag-gym ko. Yatak ni mo nag-iro na. Kada kas legs.
Daghan ka ana. Magsoy lagi ta pagka mo ganyan Ako karon sa sa nahon na. ana lang ko kung til. Pag-testing, kay suot si Mana, musugod na tapos dok adlaw lang sa imong kan. Dili, street. Oh, trial ra. Kana na to imong lawas di ba mo pa kay nya ilang tan ka nang kaya ra ba? Mabigla ba yan? Mabigla ka. Mabaya. Ang pag-gym po di mo maayo pag sobrang kapoy kay maka-TV. Ha? Basta sobra doon. Patig. Biyaw di pwede mang gimi kung magklase kapoy mong kayo gilid sa Ay di man nakapoy ka na din trabaho kan. Nanguna ka ba nag-construction, di mag-gym pa. Ikaw sa una lagi kapoy kayo. Pero dili to ka Tapos na. gis na mong kamuli lagi. Vitamins man bubuto ko adi mo kaon pa ng itlog. Yuwag ka nun so nakikaturang mo sa tutong may lubutang ko kerot. Dinutlog lang nga puro puti. And saging. Uy, protein. Dali kayo makadako sa. Wala pa yung 1 year ko. Lawas so yan, mga picture niya magana sa sabing boundary. Yung lawas. Pamatso. Di kaya mga ato. Kung saan ako gab, sige magawa sa mga abs. Ulang naman kayo. Pero kung sugod pa ko pero yung edad niyo mo, kanang edad niyo mo, muna saktong isugod sa bodybuilding. Hindi lagi ko magpadako. Di ba, sa kuan ba, kato nag-seminar may 15 anyos, magsugod kag buhatan tod pagkuan, mag-edad kag mga 20 kapin. Makuha, bisag wala pa kay 20, buta na to mga 25 na makita na Ang nila target yung kuan. manggod ki mag-burn ra manggod og fats ki ug mag-diet ra manggod ka dili mag-burn yung fats pa no. Mugamay ka pero Gamay, pwede way manggawa. walay magkawa. Magbilin ni mo. Balik na dyan dyan guys, biyahe. Uli rag na Nawa isla. lang kapikasan ni po. Guys, Tutong sa shade.